Pamalandong sa Huwebes Santo nga diin mosulod na kita sa Triduum Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo. Sa Huwebes Santo, katapos ang panihapon sa atong Ginoo, naghugas siya sa tiil sa mga apostolis o mga tinunan pagpadayag sa pagpaubos kay mamana siya, no? Paganis kalibutan nagpaubos siya na tao dili balay pinakauyamot makaluluoy sa pagmatay pinakaubos gyapon gipatay pinagi sa cross o dili lang cross nga diin sama sa duha ka tulisan gipatay man sa cross pero siya gipaantos giluwaan gisukmag, no, giprong-prongan sa tunok, no, gipabaklay init kaayo, grabe nga pag-antos. Pero kini maong Dios naghatag pagtulun-an, no, wala gid siya musukol, no, wala siya musukol kay kung isukol siya so daog ang yawa pildi siya wala siya nisukol mapan nakita no kung na magdagmal magdadaog ra maglutos dili kita magsukol kung gusto kita makadaog, no. Pero kung gusto kita mapildi so atong baslan so bago na to dumta na to, no. So mana ko ano so ya sa mo sa panihapon hitabo ang pagbudhi, no. Si Judas nagbudhi, no, gibudhihan natong Ginoo, no. Atong sabtong kanon si Judas nga iya itong gimo tungod kay nagtuo man siya nga si Kristo mao Mesiyas o sa imong buhat gamiton ni ang gahom aron iyang buntugan iya makaaway labi na mga Romanhon apan napakyas man si Judas kay daw wala man masukol wala magamit sa gahom na sa pag-uol ni Judas naghikog siya, no. Mao nga makahimatag dako kay sala una pasaylo na to ng kaugalingon, no. Pasaylo nga kay wali na pasaylo sa kaugalingon madipres man ta maghikog kita anong murag si Judas so pasaylo na ta kaugalingon kung nakahimatag sala kay mag-ila man kita nga ang Ginoo mapasaylo kanunay, no. Ang pasaylo sa kanunay ang dili lang tani pasayloon ko dili ta magpasaylo sa atong isig ka tawo, no. Mao man na diha mao na barometro niya, no. Bisa unya to kabanyaga iya kita pasayloon, no. Di lang siya magpasaylo kung kita wala ang pasaylo sa isig ka tawo, no. So man si Judas nga nagtuo siya nga ang Ginoo magamit siyang gahom wala man so tungod siyang siyang pagbasol naghikog, no. Wala man ni pasaylo ang kaugalingon ug wala pod siya pagtuo, no, nga iya siyang gihimo ang Dios mong pasaylo kita mo tuo kita kanunay, no, nga ang Ginoo mong pasaylo, no. Sa atong mga saon sa nakadagko basta tinay kita sing kasi nga paghinulsol, no. So karong adlaw Huwebes Santo kuan na ang pagpaubos, no, magpaubos man kita, no. Mabalik kita sa yuta kita magpagarbo o pinakadako padayagan nagpaubos ang tao kana dili manimalos, no, dili mosukol ba kung sumagon kita di na to siya pod sumagon, no, sa magasagot sa Ginoo kung nabuhat mo daotan basli og maayo, no, mao na ang pagpaubos, no. So pinakataas na pagpaubos kanang kinaiya ang katong ginagmay nga mga pagpaubos kanang yano ka simple, no. Wala ka nang andoy sa mga kabantog, no, diya sa imong mga paglihok-lihok, no. Pabisanon ka dili ka magpagarbo tungod sa imong panagbay sa imong kahibalo sa imong kahimtang wala, no. Nagpaubos ka tungod kay nahibalom ka mawala na yung tanan kay mobalik naman ka sa yuta, no. Wala ang ka pagarbo, no. So manaan ni Huwebes Santo ang tawag kana gyung pag-alagad, no. So makalagad ka kung ikaw maobsanon mga Ginoo mingon amusad ka nako hikalimti mo kaugalingon kay kun di ato hikalimti na kaugalingon di man ta makalagad, no. Kay mo patigbapan ang garbo, no. So mana ang tawag sa imong Huwebes Santo na yung mga pagtukaw ang Ginoo tawag di ka ba makatukaw sa usa lang ka oras so kita pagtukaw, no. Nga human sa selebrasyon natin sa ka oras ng pagtukaw makikistorya kita sa Ginoo, no. Na importante kayo kanang personal nga relasyon nato sa Ginoo, no. Mag-istorya kita kaniya, no. Makita pasaylo sa atong mga kasalanan, no. Kaysa kanon andam mo kaniya pasaylo kanato. Basta kay pagpaubos sa atong isulti ang atong mga sala, no. Ngadto sa atong Ginoo isugid atong mga sala o iyang pasaylo iyang ihatag kung makita nga doon na gitiro at pag-usab dili kay nagkumpisal pero walay tinguha pag-usab wala pagbiya, no.
nitong mga sala nga iyang gisugid ngadto sa Ginoo.